O uban ning inyong kasama. Bueno, pues kan malimbuntag kanining tanan mga pinanggat namo nga tigpaminaw. Sa ngalan di ay ni Pastor Rick Traya, ako inyong kauban, Brother Brian Lumiles, kita karon ang temporary nga muhulip sa atong moderator, inyong kasama di ay Brian Lumiles, inyong radyo man. Unya aduna ti tema karon ginapirmahan sa ato ang mga kaigsuunan. Napatigayon ni siya kani atong miaging Domingo, ang affirmative ni ini walay lain ato ang moderator si Pastor Rick Traya. Unya ang negative ani karon si to ang news director Kenneth Bustamante. Siya karon ang munigar. Stanislaw pala naari ay sa karon kay Kenneth mangud ang nakabutang dere, so Stanislaw di ay ang munigar karon. Unya ato moderator siyempre way lain inyong gwapo nga igsuon sa kanginan Brian Lumiles. Unya di ta magdugay tungod kay nakaandam naman ang matag usa atong kamera andam na akong ihatag kaninyo atong affirmative side. Ang kamera ba ilisog gamay daw. Garbo sa Limunan, San Miguel, Sambuanga del Sur. Ato ang affirmative side. Unya ang munigar ani karon si Brad Stanislaw. So ang oras akong ihatag Brother Pastor Rick Traya. Okay, maayong buntag sa tanan. So siguro Brother Brian Lumiles, palihog kong utrog basa anang kuan, arong maklaros kahanginan. Bueno, ang tema atong basahon, matod pa dire, pamatudan ko nga ang giprosesyon, Dios-Dios, sumala sa Biblia. Okay, bueno, kamong tigpamati diha. Sanglit kay Bibliang Tagalog, mani ako ang Biblia. Na bisan pag Tagalog ni mga pinangga kong igsuon, akong paningkamutan paghubad o binisaya. Sa akong premise, pinangga kong igsoon, hinumduman ninyo nga akong gisaad nga kung di na ako mabasa ang Biblia sa akong tema. Ubay-ubay maning mga igsoon ato sa mga Katoliko nga relihiyon, pwede ko ang akong gisaad nga guruyon ko. Ha? Kaya ni adto manggong mga panahuna, mga pinangga. Objection, Mr. Moderator. Ay sa pagsapaw, law. Pwede ko mag-object, Mr. Moderator. Pwede ko mag-object. Ano yung object ko? Ay sagsapaw, kaya ako maning oras. Objection. Ikat ng oras, Mr. Moderator. Kung objection ko. Ako na ng oras. Mo-object ko. Kaya nga ako object, Mr. Moderator. Ako lang siyang gangyo nga. Ay, dili lang yung padala ang ngalan ng Katoliko kung muguroy ba niya. Kaya di man mo namo kinaiya nga muguroy niya. So di lang unta niya dad unang ngalan nga Katoliko, kay wa man po na itong tema ng Katoliko dira. Kay yung mga iya magong gi prastara. Ayun sa man eh nako itawag nimo Brad Islaw Alliance. Ha? Alliance akong itawag nimo. Mr. Moderator, okay ba? Okay ba nang gibuhat itong pinanggang igsuon nga mura mig iyang giagda nga muguroy niya og di mabasa nga Katoliko may ang giingon ra general pagay Katoliko niya ako ro may ang gikatubang. Palihog kong ruling, Mr. Moderator. Bueno, atong tubagon ang pangutan na niingon manggod nga ipaguroy ko no sa Katoliko. Niya, nitubag ato ang negative nga dili nila kinaiya nga ilang guyuron ang nag-istorya. So, balik. Sige. Paghilom na mo diha. Atong basahon mga pinangga kung igsoon ang tema. Diara ang tema o, mga pinangga kung igsoon. Ako nang gisaad ninyo. Diara o. Paningkamutan ko ning mahubad sa Binisaya. Dinhis sulat ni Jeremias, Kapitulo 1, siyang versikulo 4, ngadto tas unahan. Amatud Padre, makakita kayo sa Babilonia ng mga Diyos-Diyosang kahoy, pilak at ginto. Ang mga Diyos-Diyosang iyon, pinapasan-pasan ng mga tao, at labis ang kinatatukutan ng mga pagano. Sa 5, huwag kayong tutulad sa kanila, huwag kayong matatakot sa mga Diyos-Diyosang iyon, kahit sila'y makita ninyong ipinagproposisyon at sinamba sa karamihan. So ang tema tinaw. O niya, kay dili lagi tanan magkahibaw sa Tagalog,
di mani parehas tong mga pinanggang igsuon nga tagas kay ni sila kasinatian atong kwanon ato ning hubaros binisaya. Sa Babilonia makita ninyo ang mga dios-dios nga kahoy. Plata o ginto. Kanang bulawan ba? Gipasaan-pasaan sa mga tao o gikahadlukan sa mga pagano kung hintil. Mingingon siya deres versikulo 5, ayaw kamog panag-ingnon kanila. Ayaw kamog kahadlok sa mga dios-dios. Bisag makita ninyo sila nga giprosesyon o gisimba sa kadaghanan. So kita ninyo na, basig tagaan na pugko ninyo, mga pinangga kung igsoon, o planted, boy script redundant. Ha? Makita ni mo diha. Kanang na ang mga versikulos Biblia kung gihatag, kung makita ninyo pinangga kung igsoon, kinsa man dai ning mga tawhan ang gaprosesyon, ingon dai ko Katoliko, ko dili. Nga naman, watay mabasa diring Katoliko ang gaprosesyon. Ang naka-diferensya lang, kay makita na to, ungon sa ilang mga binuhatan. Ah, naaba, nagkakita ba dai mo ang mga Adventista, maoy ning prosesyon diha. So inyo makitaan pa lang sa record sa balaang kasulatan, nga ang mga dios-dios nga giprosesyon mga igsuon nagikana sa nasod sa Babilonia. O niya gimanduan ta mga igsuon nga dili ta musundok, dili ta musun. Unsa man ning mga kahoy mga pinangga kung igsuon? Atong tanahon. Dinhitas Biblia nga binisaya. Diris Isaias kapitulo 44. Sayang versikulo 13. Nangingon siya diri mga pinangga kung igsoon. Ang panday magkutay og pitik og badlisa niya ang kahoy gamit ang lapis. Sipilyahan niya kini og badlisan. Purmahon niya kini sa dagway sa katahum sa usa ka tawo og ibutang sa iyang balay. Oh, kita mo? Makita ninyo ang mga bersikulo, basig mangutana niya itong pinanggaw niya, o kinsaning niya, dilir ba pangalan ang ato ang gihisgutan, o niya makita nimo pinangga kung igsoon, nga gipurma sa usa ka tao. Ha? Di arang pagpasano. Isaias kapitulo 46, versikulo 7. Pasano nila kini og dadon. Itungtong nila kinis butanganan ini og magpabilin kini didto og dili kini makalihok. Kung may musampit ni ini, dili kini mutubag og dili makaluwas sa nagkalisod-lisod. So tinaw. Onya ang atong pangitaon sa pinangga onya nga dapit nga makadeliver pod siya nga isakbang sa maong bersikulo nga mingon akong pamatud-an nga ang giprosesyon Dios Dios. So ang iyang tubagan ni mga pinangga kung igsoon kinahanglan nga ang iyang i-deliver pod nga ang iyang giprosesyon Dios. Oh, mao bitaw nang gihingan la nag Dios Dios kay dili ginatinuod nga Dios. Suma sa record sa balaang kasulatan. Kung maghisgot kag bao-bao, natural nga di ginabao. Oh. Basig mo ingon punig asa masa, asa mabasa ng bao. Amora na tag si Brad Ilirumo ana. Ha? Huh? Kini nga Biblia mga pinangga kung igsoon sa duha pa lang ka bersikulo. O ang atong pinangga mo gamit nga tinaw pa sa baos butong, kani gitawag ni siyag sama katinaw sa it's to blue water. Makita ninyo ang bersikulo. Diha sa Binisaya, ang tawag diri pasunding. Oh. Naamang goy daghang mga translator ani.
Onya kaning akong Biblia mga igsuon bisag Tagalog ni. Ato ning gipaning kamutan nganuman para madayag ang dugay ng gitago nganha sa katawhan. Nganuman. Ang nagbuhat ni ani mga igsuon bisag abogado pa ka, abisag maestro pa ka, uron sa imong rangkos katiling banggitawag kag ignorante ka. Oh. Nas Biblia naka-record. Oh. Basig inyuhan na pong kong butangan og planted voice script nga redundant. Mura tag wala ka eskwela, wala taka kuana na sa kanabitong sa KBP code. Nga redundant voice prohibited man na siya. Prohibited on air. Unya buhatan tag kanang redundant. Planted. Ugun sa naka-record yan ang inyong gi-record kay kamu high-tech man mo. Samtang kining niya ang among pangbasa, Biblia ra gini. Oh. Naarapos Biblia ang tubag ani. O niya, ang tema, kung inyong masundan ang ipamahayag dire sa record sa balaang kasulatan, makitaan gini niyo, nga nabasa ang kwan, tema. O niya, pabuton lagi na to niya, igsuon, nga doon na sa ika-counter ng mga bersikulo nga iyas ang paggagamiton nga tinuod ng ila. Kaya rong makitaan po ugunsan ng mga bersikulo ha ugato pong tandiyon ang atong matag-usa ka Biblia kung kinsa. Bueno, Pastor, nahurot ang imong 10 minuto sa pagbarog sa tema at tuta sa negative side ni Brad Stanislaw Duinias Garbo sa tukuran sa Muang Relsor. Palakpak mo diha taga tukuran. Sige. Dagang salamat, bro. Moderator, ako ang unang puntos pangutana, bro Rico Traya, nag-isgot man tag Dios Dios og nasa tema unsa may definisyon ni sa Biblia may tungod sa Dios Dios. So salamat kay so sa nindot kay pangutana mga igsuon. Ang gisulat sa Biblia mga pinangga kong igsuon. Mauray akong nasabtan. Unsa yung definisyon? Ang Dios Dios mao na si gatumbok diha sa dili tinuod nga Dios. Kay Dios Dios man. Okay. Next question. Sunod pangutana bro Rico Traya, di ba nga kining ilang gi prosesyon mao man si Baal? Mo na pangutana nimo. Mm. Di ba mao man si Baal ilang gi prosesyon? Igsuon. Salamat kay sa nindot yung pangutana. Naghisgot kag Baal ang atong tema walay pangalan. Sige ngon ko na walay pangalan. Objection, Mr. Moderator, palihog kukat sa minuto, no? Ang akong objection, mauni, kay naamay Dios Dios, Mr. Moderator, kabalutang doon na ngalan. So, nangutana ko ngalan. So, it is very relevant to the topic, Mr. Moderator, kay ang dito bagong pangutana, ka namang sa tima. O yeah, doon naamay Dios Dios atong tima, so, valido ang akong pangutana, nga si Baal ba ni? Kay ngalan man ni? Doon naman ngalan ng Dios Dios. Okay, salamat so, akong kayo. Balik ko ng pangutana, di ba, kining giprosesyon nila si Baal man ni? Tuba. Salamat kayo, pinangga. Diri sa balaang kasulatan, wa na ko ni kulangi, wa na ko ni dungagi. Pag-iingon sa bersikulo nga Dios Dios, maura gini akong tubag. So wala ka kaila, mister. Walay nabutang diri nga Baal na. Dira sa sumpay. Muna ko ang tubag. Dira sa sumpay, wagi ka kabasa. Kay... Walay sumpay diri nga naibal. Walay sumpay, pila man ang kapitulo dira, bersikulo. 4-5 ni. Sure ka nga sa maong kapitulo, walay ngalan sa Dios Dios dira. Ah, kung na ako'y mabasa, ako ginang basahon. O, sa ato pa, wak ka ka basa. Walay mabasa diri nga Baal. So, imo lang giputol kaysa... Walay mabasa nga Baal. Kung doon ako'y mabasa diri, sumpay nga ngalan anang maunga Dios Dios, uyon ka nga imo lang giputol. Uyon ko, Mr. Moderator, basta kay ka nang naa sa 5-4 lang. O, kapitulo, kapitulo. O, kapitulo 1-4-5, basahan mo, kapitulo Mr. Moderator. Kapitulo 1-4-5? O, ugnaay Baal diha. Kat, palihog ko, Mr. Moderator, ha? Kapitulo 4 o kapitulo 5 anang mga basahon? Kapitulo 1-5-4. Ah, 1-5-4. Sa ato pa sa size o sa gist, wala nini mo gibasa? Kuha na lang kay, maura man eh akong ipamahayag. So, giputol, gita nimo. Next question. Di ba, kini si Baal matod pa nimo Dios Dios sa imong mga istorya o mauni ang Black Nazarene? Objection, Moderator. Wala mi naghisgot og Black Nazarene ug wa mi naghisgot og Baal. Ang gisgutan ako diri kanang giprosesyon. Okay, next question. Ako lang ilisdan. Kini bang tanang giprosesyon Dios Dios tubag? Kung imong gibuhat. Wala so, kun tubag. Tanang giprosesyon Dios Dios tubag. Gipamulong nimo. Okay, tanan. Si Ginoo ang Ginoo nagsugo ni Josue sa Josue size 1 size.
nga pagprosesyon sa arkas kasabutan, dunay mga kirubin. Matod pa nimo tanang giprosesyon Dios-Dios man. Uyon ka nga katong gisugo sa Dios ngadto lang huswi Dios-Dios to ilang giprosesyon? Specific nganha sa Dios-Dios ug sa kirubin. Ah. Oh, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Go ahead. Ang akong pangutana, palihog ko kata. Ang akong pangutana general to specific. Mingon siya nga ang tanang giprosesyon Dios-Dios. Duna may gipaprosesyon ang Dios sa huswi size 1 ngadto size. Ang akong pangutana katuba Dios-Dios batong iyang gisugo sa pagpaprosesyon. Ang ako laging tubag igsuon, ang specific dire Dios-Dios. Walay nga lang, walay kirubin. Ang akong pangutana Mr. Moderator, ipatubag sa tong pinangga kay sud mas tima. Mao man ayo siya Mr. Moderator sa compromise, miingon siya nga ang tanang giprosesyon general Dios-Dios. So nagsugo man kay tanan man giprosesyon Dios-Dios, nagsugo man ang Dios sa pagprosesyon sa arkas kasabutan sa huswi size 1 size. Uyon ka ba? Nga katong gipaprosesyon sa Ginoo, Dios-Dios po to, tubag. Salamat kayo, igsuon. Sa pag-ingon ni mo, prosesyon, wa kumingon og ang kirubin. Ingingon ni mo, ang tanan bang giprosesyon, at ikaw ang namulong, gingnan ka na ko, ikaw ang namulong. So, tanan, ang ako pangutana, Mr. Burrito, wag po neto, baga. Paminaw sa pangutana, pinanggang igsuon. Ang ingon ka, tanang giprosesyon, Dios-Dios, general na, so kay ang Dios nagsugo man sa pagpaprosesyon sa huswi size 1 size. Unya ribulto po to, larawan po to, uyon ka ba nga Dios-Dios to? Tubag. Igsuon ang akong tubag. Kung mabasa nimo to nga ribulto tong gi kuan ribulto tong gi kuan diha, ribulto nga tao, ribulto to. Ribulto nga tao. Sige, basaha. So uyon ka. Uyon ko basta ribulto nga tao nga gipasan. Uyon ka nga dunay prosesyon nga gitugot basta sa Dios. Basta specific nimo ribultos tao. So duna uyon ka. Uyon ko okay, basta next question. Oh, basta kay next ribulto question. Nga tao. So dili tanang giprosesyon Dios-Dios. Ikaw ra may namulong ana. Uyon ka. Kay nga atong premise. Tubag objection Mr. Moderator, wa ko nangutana. Objection Mr. Moderator, nga palihog ko. Go ahead, go ahead. Ang akong objection wa ko nangutana og uyon ba ko ikaw ra may ni uyon ana. Ang akong pangutana klaro uyon ba ka nga dili tanang giprosesyon Dios-Dios. Uyon ka dili. Ang akong tubag, uyon ka dili. Ay sa kuana, ang akong tubag, kung gay specific kag tao nga imong gipasaan-pasaan. Objection, Mr. Moderator, wa ko nangutana, uyon ba siya or dili? Tubaga uyon ba ka or dili? Nganong uyon man ko ana imong. Oh, uyon. Nganong uyon man ko uyon ka dili. Nganong uyon man ko nga naa may kuan diha prosesyon, pero dili lagi tao. Bueno, na hurot ang 5 minutos ang pangutana ato ta sa negative sa ato ang ni Brad Stanislaw. Bueno, dagang kayong salamat tinawod og pinangga nga moderator o niya gikatingala na toha nga ato ning ibalik pag-ayo akong mapinanggang ison nga di kita mo'y nanghagit ini ko ato lang paminahon. Karong Domingo, magtakos na ta karong Domingo. O niya, kinahanglan nga ang ato ang panagdibati karong Domingo, kinahanglan nga ipatinaw gyud og unsa nang na ang inyuhang mga doktrina. O niya, itong mga iksuunan diha sa kabukiran dahi, nga naminaw na to ron. Ala, sige. O, kamos Biblia. Oh, labi na karong Domingo at ang hinan ninyo kay na atong amigo makig makita ninyo ako mapinanggang isuon nga maunay ang istorya sa tuwang pinanggang isuon nga nagighagit gid siya ng debate. So di kita may nihagit, ato lang gitubag ang atong pinanggang isuon nan karon sa definition of terms pa lang akong mapinanggang isuon ingon pag ito atong pinangga o nga ato ning kurhian kay ingon siya prohibited, di man na maobro, rekotraya, huwag ko kabasa na sa dictionary nga, prohibited, no? Kanang prohibited, lahi na sa prohibited, no? Muna igingon akong mapinanggang isuon nga, kita magpataka, diri sa kanginan, kay pirti rabang naghanang na minaw, diri? Prohibited, gay, gidili, pero prohibited, lahi na bro, rekotraya, huwag ko kabasa sa dictionary, anak. So, dagang kayong salamat. O niya, kining atong pinanggang igsuon naglikay-likay na siya karon kay kini magong iyang gigamit nga Isaiah 44:13 Isaiah 46:7 wa tingin gibasa ba iya magiadmitar nga giputol niya mayo bang mutuot aning maguwali nga putlon ya di kabalo wa kaila og kinsa nang Dios-Dios nga giprosesyon dira kining Isaiah 46:7 kung imo ning isibog sa uno bro rekotraya taro nga pug basa bro rekotraya para makaistorya putag jutang tinuod ba. Dire manggod sa Isaiah 46:7 bro nga imong gikutlo dira sa uno na adra ang ngalan sa Dios-Dios. Wa day ka ila ani bro rekotraya tudluan ta ka. Mao kini ang katapusan sa mga Dios-Dios sa Babilonia unsa imong ingon gina sa imong intro Babilonia.
kaniadto gisimba si Bill ug si Nibo. Apan karon gikarga na lamang sa asno. Mao ni ang pagprosesyon ni Labro Rico Traya. Nang imong ipadayon sa Dios, mga Dios-Dios ni si Labro Rico Traya. Diba? Unya imong definition gina of term sa pulong Dios-Dios wa pagi kapasar. Nanawa man kapasar kay imong basahon ako mapinanggang igsuon diri sa unang Korinto kapitulo 8 bersikulo 4. Nag-ingon diri nga nasayod kamo sumala ni San Pablo ha dili sumala ni Bro Rico Traya. Ingon dito nasayod kamo nga ang Dios-Dios nagrepresenta butang nga dili tinuod. Mo na definition sa iyas Ginoo Bro Rico Traya ditong imong bana-bana. Kini man nato pwedeng bana-banaon ng Biblia Bro Rico Traya. Unya, tudla ilha naman ka na ko, Bro Rico Traya, kay imong gisgutan ahatong, ahatong mga Dios-Diosa sa Babylonia, sa Isaiah 46:1, gisgutan dira, waam lang ni mo gibasa, ay lagi putol-putol, Bro Rico Traya. Imong papaminaw ng atong mga kaigsuon na ron, pertirbang naghana, niya, imo lang putol-putolon, Bro Rico Traya. Basig na linya na sa imong giingon nga, probihitid, Bro Rico Traya. Pero wata kagi, isgutan na Bro Rico Traya nga pasakit na nag-istorya lang ko sa kamatuuran ba? Lain pa akong mapinanggang igsoon. Ingo na siya nga ang tanang prosesyon Dios-Dios. Wa ka kasabot sa imong gitubag. Ang imong tubag general. So ang akong pangutana sunod specific. Kay ingo maka tanang prosesyon Dios-Dios, kinibang na sa Josue 6:1 nga to size nga ang Dios nagsugo nga iprosesyon tong arkas kasabutan dunay kirubin. Unyang kirubin anghel man na. Dagway managtao. Di ba? Unya ka ng kirubin anghel. Ingon siya nga okay na po na. So okay din ang gibuhat sa simbahan katoliko. Nga naman kay, mo man na itong gikwaan o pattern. Kanang giprosesyon, gisugo sa Dios. So dili dahi tanan. Nan ato ning, paminaw ning ato ang pinanggang isuon sa iyang, kung ano, unsa to iyang timaan sa dili, mini nga magtutudlo ato paminaw. Nga kini mo idea na to, musaw na to pagila, ang mini nga magtutudlo. Oh, kadaghan kay nang nagtutudlo, magtutudlo karon sa kalibutan. Oh. Unsa kay gipangita? Ang gitudlo di mao. Usa, unsay timaan akong mapinanggang igsuon sa kining gitawag nato og mini nga magtutudlo kanang mutudlo og di mao. Unang gitudlo nga di mao sa tong pinanggang igsuon dre. Katong musto prohibited. Musto? Basta yung giingon sa itong pinangga. Katoo na ito. Basta ito? Lahit itong giingon sa itong pinanggang isuon. Prohibited. Usa na ito. Kinagamang naminaw na rin karoon. Pero ilan ito na ito na ginuton. Kinilay ito na ginuton ako mga pinanggang isuon. No? Tipo kalibutan sa una. Kinsa man na. Dede na si Diana. Bayi man na. Ngagipa. Oh, si Baal. Na ako ng Astaroth. Wala naman ko ng Astaroth ron. Sa man na ako. Kaya nang kuang kanang Baal. Wade na ilisin yung ngalan. Maura na. Baal. Balak na sarin. Maura niya po na. Ilisan lang ngalan. Ya katong tuang. Kisimbas tibo kalibutan sa una. Kinsa man na. Dede na si Diana. Bayi man na. Ngagipakadiyos na. Niyadtong panahunas tibo o kalibutan. Kinsa man ng kisimbas. Atong balikon ako mapinanggang isuna. Unsa ning gipamulong sa itong pinangga kay nindot kay niyang gipamulong ya with feelings kayo na ako ng Astaroth wala naman ko ng Astaroth ron sa madainan dako kay nang kuang kanang Baal wade na ilisin yung ngalan maurawa na Baal balak na sarin maurawa niya po na inyong nadunggan akong mapinanggang igsuon. Kini si Baal akong mapinanggang igsuon. Dili ni mao ang black na sarin nga gipamulong sa atong pinanggang igsuon nga naman kay mahurot na lang na nimo og basa ng Biblia akong mapinanggang igsuon kung tarong taog tarungo na tug tuon ning Biblia ba gamitan na tug saktong pagtuon saktong pangunahuna wa gitay mabasa dira nga kanang black na sarin Baal wa gabae ng matang doktrina ya mutuo pa ni atong mupatuo pa ta ni atong pinanggang igsuon ang Baal balak na sarin. Unsay timaan sa mini nga magtutudlo akong mapinanggang isuon. Mo istorya matod pa niya, mo istorya og dili tinuod. Usa man iyang gibuhat karon. Do na day kay mabasa sa Biblia nga kanang black na sarin mauna si Baal. Nga kana ang black na sarin mauna na ang nagtimaan man nga si Ginoong Hesukristo nagpasakit sa Kalbaryo sa krus. Iyang gipas-an ang krus nga mao ang atong mga sala. Unya tuison sa itong pinanggang isuon, ang mensahe di ay na, Baal na di ay.
Usamay giingon ni San Pablo akong mapinanggag igsoon sa Galacia 1:8. Duna gay mga tao magwali og sukwahi sa mong giwali, ayaw mong patuoan ang mga tawhana, kimini na ang mga magtutudlo, ipatunglo na. Di ba, umunta na nga sabas itong pinanggang igsoon ha? Pero maumugon na ikamatuuran. Nan karon ato ipasabot ng tima. Kining tima itong pinanggang igsoon, kuan eh, kanang misleading ba? Nganong misleading man? Iya, maumagin po ni doktrinas itong pinanggang igsoon, putol-putol ba? Nganong misleading man siya kay ingon nga, ang larawan nga giprosesyon Dios-Dios, abli man na sa tanang konklusyon. Ang ipalutaw nga, uy, nagprosesyon ro ba ning mga Katoliko? So mauni sila. Misleading ba? Fallacy na siya. O ang gibuhat sa itong pinanggang igsoon, mauni strawman argument. Strawman teaching. Ipatuo ba niya nga, mauni gitudlo sa simbahang Katoliko niya, kamatuuran di dili, di ay. Sama anang Baal, Black Nazarene. Diba, strawman teaching mana? Kanang strawman argument, strawman teaching, usa na kamatang sa pagpanudlo, diha sa pagpangilad. Pagpanglimbong. Balitan, ingon ko nga ang baruganan ni Bro Ume, maone. Unya, dili din na mo iyang baruganan. Diba, ako siyang gibutang-butangan? Diba, ako siyang gilimbungan? Unsa may gibuhat sa itong pinanggang igsoon karon? Kini iyang ingon nga, ang Black Nazarene, mao si Baal, usa ni kapag butang-butang. Usa ni kapag panglimbong. Ngano man, kay ang simbahang Katoliko, wala man nagtuo, wala man nanudlo, nga kini si Baal, mao ni ang Black Nazarene. Ang Black Nazarene, nagtimaan na siya nga, si Jesus Christ nagpasakit. Iyang gipasan ang atong cross, Bro Rico Traya, imo pang tuison, Bro Rico Traya. Ya pirtir bang daghanan natong naminaw in town, Bro Rico Traya in town. Nan karon. Kay iya man ang gipamputol ha, iyang giadmitar nga giputol niya o niyang iyang mga tekstong gigamit. Ang tubag na arapod sa iyang tekstong giputol sa Isaiah 46 1 ngadto sa 2. Tunay nag-appel, Bro Rico Traya ha, kay ingon ug nga adira ra sa 4-5 brad wala ni labot ng sumpay. Wala ni labot ng size, bro, ngadto sa anak kutob ng mga bersikulo dira. Unya, maunay ato ang ingon nga, maugin ni kamatuuran, Bro Rico Traya. Ako anak, Bro Rico Traya, magbatong tingay ko juteng kung ano eh, kauwaw, kay di lagi na lalim, no? Pero, Bro Rico Traya, igsoon, bagay punta ha, kanyang balaog ang ato ang argumento dari mga bugat-bugat na, pero amigo gaya punta, suur gaya punta, Bro Rico Traya. Nan karon ako na ipasabot akong mapinanggang igsoon, kay doon na pamantay oras. Dili tanang prosesyon, gidili sa Dios. Ang ginili niya akong mapinanggang igsoon, ang pagprosesyon sa mga Dios-Dios. Apan, iyang gitugot ang pagprosesyon sa mga santos. Nga naman, ang atong pinanggang igsoon, iyang giputol ngadto sa mga Dios-Dios ra. Direta sa mga santos. Dira sa Husway Uluhan 6, tudling 1, ngadto 6, akong mapinanggang igsoon. Ang Dios dira mismo, no, maoy nagsugo sa pagprosesyon sa santos. Kay dito sa arkas kasabutan nga gipas-an sa mga nagprosesyon, tua ma ditong kirubin. Unya kining kirubin nga naa sa Exodo 25:18-22, mga balaan man ni sila. Bueno, Brad Islan, Stanislaw, nahuro tayo ng oras pagbarong sa 10 minutos at tuta sa pangutana. 5 minutos ato ang affirmative. Sige, salamat kayo. Salamat kay Stuart Wilson. Ang tema, Brad, ipalihog kong basa. Akong basahon ang tema, Nara. Akong basahon ko na. Pamatud-an ko nga ang giprosesyon Dios-Dios sumala sa Biblia. Okay. Ni akong sintros pangutana, law islaw kay kini wala mang gini baka kay Biblia man eh. Mabasa, nabasa ba nako ang tema sa Biblia? Wala. Anto ba, wag gini mo nabasa. Kaya nga itong tema na may gibutang pamatud-an ko. Wa may mabasa dirang pamatud-an ko sa Biblia. Okay. Ang akong gisupa kanang imong tema ngano man kay wa nimo giistorya sa kadaghanan ang kinatibuk-an nga kamatuoran. Ngano man kay ultimo sa imong pagbasa sa mga tekstong imong gigamit. Objection, moderator. Objection, Mr. Moderator, po kuno magtubag. I have 1 minute to answer his question. Gitubag na nako ang categorical, so na ako'y qualification nga 1 minute. So ay pagsupaw-supaw kay ang ingon ang ginu ayaw panapaw.
So ang ako ang sunod pangutana ang akong gisupakan sa imong tima nganuman kay wa nimo giistorya sa tong mga tigpaminaw ang kinatibuk-an nga panguta ang tima ang kinatibuk-an nga kamatuoran nganuman kay ikaw mismo miadmitar nga imong nangiputol og wa nimo gibasa ang sumpay og wa ka kabalo kun sa ngalan og ako nagang gisultian sa ngalan na sa Isaias 46:1 nga ang city ra imong gigamit og imo nang giputol bro Rico Traya tubag. Okay. Ang ako bang pangutana, kasimple ra. Nganong moingon man kagwala? Akong pangutana nimo, nabasa ba nako sa Biblia ang timas sumala sa atong tima? Nabasa ba nako sa Biblia? Mao na itubaga nimo. Ang akong akong tubag, mao wa gid nimo mabasa. Okay, mabasa na to ko. Ang tima dere, pamatud-an ko nga ang giprosesyon Dios Dios sumala sa Biblia. Wa may mabasa dere nga sumala sa Biblia og pamatud-an ko. So ang kinatibuk ang tima di mabasa dere. Sa Biblia. Ngano man, kay ang klaro ani karon bro Rico Traya nga ang atong mga tigpaminaw wala ni mog istoryahan sa kinatibuk-an nga kamatuoran. Ngano man, kay ikaw may miadmitar nga imo nang giputol og sa size ra ka kutob wa ni mo gisumpay og ang Isaias 46:7 nga imong gigamit wa ni mo gisugod sa unog dos nga maura nay mutudlo nimo sa kamatuoran kay kana siya nga gangalan na ni Bel og ni Nebo. So kanang imong entrance dira Babylonia. Gitubag sa Isaias 46:1-2 bro Rico Traya. Ayaw in town imislid ang atong mga pinanggang igsuon nga naminaw karon. Ayaw mong pangutana mabasa ba ang tema sa Biblia? Di mabasa. Nga naman, pamatud-an ko. Abay mabasa ng pamatud-an ko. Mamani itong tema. Sunod, pangutana. Kanalisod. Okay, Brad, Mr. Moderator. Ako kang gihangyo sa pagbasa sa tema. Kinatibuk-an, Mr. Moderator. Akong basahon magbalik ang tema, matud pa. Pamatud-an ko nga ang giprosesyon Dios Dios sumala sa Biblia. Akong ipalihog og kwan kay katungod man ni. Akong ipabasa sa kwan og kinsay na makakamo. Ibasa sa 5 Mr. Moderator. Akong basahon sa 5 Jeremias 5 nara. 5. Huwag kayong tutulad sa kanila. Huwag kayong matatakot sa mga diyos-diyosang iyon kahit makita ninyo silang ipinagprosesyon poprosesyon at sinasamba ng karamihan. Akong pangutana, Mr. Moderator, nabasa ni mo, Mr. Moderator, ang tema? Clarification, Mr. Moderator. Si Kinit bitaw ni ina naman. Clarification, Mr. Ako Moderator. Ako sang ikuan, Isaac Sapaw. Ayaw, apil-apilan. Isaac Sapaw. Manlibak, magkaglaing tao dere. Bawal mo nang manlibak. Isaac Sapaw lagi. Asa mong Sapaw? Ako sang kuanon ng Moderator. Mr. Moderator. Nabasa ba, Moderator? Nabasa ka, Mr. Moderator. Paminahon, usan ni mo ang ako apong objeksyon. Para patas. Go ahead. Ayaw pagpagka-moderator na bro Rico Traya, kaya di magka-moderator. So, paminaw ni mo ang among doka objection, may tungod sa tema. Ang among tema, kinitibuk-an man, mauna ipabasa dira, Mr. Moderator, kaya mauna imong tema. So, basaha, Mr. Moderator, ang kinitibuk-an na mong agipirmahan. Palihog ko sa 5. Mabasa ba? Sa 5. Mabasa ba kinitibuk-an? Bisa kinsa pa sabton. Sige, mabasa ba? Ado nag-iprosesyon kon prosesyon, pag-prosesyon. Prosesyon. Kay Tagalog nga version so, na siya. Kinatibuk-an nga tema. So, sa kinatibuk-an ginoon kung matu ka sa pamatud-an ko, wala kay mabasa diha. Mariko diha pamatud-an ko. Kundi, ado na giprosesyon. At mabasa, ado na giprosesyon. Mr. Moderator, objection. I-clarify na to. Ang kinatibuk-an, di mabasa na mong tema. Go ahead. Ang kinatibuk-an sa tinuod, dili gi mabasa letra por letra. Iniingon na pamatud-an ko nga ang giprosesyon Dios sumala sa Biblia. So, klaro lang, wala gid kay mabasa diha sa Biblia. Pero kung mahisgot tag nato sa giprosesyon, aw adunay prosesyon sa mabasa. Sa kinatibuk-an, Mr. Moderator, di mabasa. Sa kinatibuk, dili mabasa. Walay mabasa. Wala na ko'y pangutana. Kay iya nang nabasa na si Mr. Moderator, kay bisag unsaon og pangutana. Objection, Mr. Moderator, objection. Gitubag na ako, Mr. Moderator. Wala lagi. Gitubag wala kay. Wala na kay pangutana. Kay nabasa siya. Karon na kanali sa Mr. Moderator, ay sa napayawyawa atong pinanggang isuon ra. Objection pa ko. Ang gitubag sa Mr. Moderator ay sa pawe. Dunay mabasa pero putol sama sa imong gipamatud-an. Ang kinitibuk-an di mabasa. So tabla, di mabasa ang kinitibuk-an. Ang imong gipamatud-an nga giputol-putol imo sama sa imong pagkutlo sa Biblia. Okay, asa may mabasa nimo diha nga tabla? Oh, tabla man kana, nabasa mas moderator na. Tabla di ay. Ha? Mabasa nimo nga parihas. Mabasa nako nga parihas sa tema? Wa man nato nagipirmahan. Maugali na nga. Bueno, nahurot ang 5 minutos sa pangutana ato ta sa rebuttal. Unahon nato si Brad Stan. Bueno, daghang salamat akong mapinanggang igsoon ato ning klarohon.
Usa man imong tema, kinatibuk-an. Iya lang giadmitar karon nga iya din giputol. Ang iyang pagpresenta, putol-putol. Unya, gisagulan og matang sa lipat-lipat. Kay katulaging baal gina balak na sa rin. Tagaan taga unya ho, pangitaan tagag teksto dira nga kanang baal balak na sa rin para nga makaistorya gigag tinuod ini mga tima. Kay ikaw mismo bro Rico Traya, imong ipamugos nga ang pagprosesyon sa Dios Dios. Ang pagprosesyon Dios Dios. Putol man na. Tubuok man atong tima bro Rico Traya. Imo lang ipamatud-an karon sa kinitibuk ang naminaw nga ang imong tima ipabasa nimo putol. Ang imong pagpamatuod putol kay ikaw mismo wala ka ila sa Dios Dios nga ilang iprosesyon dira. Di ba? Maay bago nang moingon ta nga kini sila ga prosesyon nga pangutan og kinsa na wala ko masayod. Di ba bro Rico Traya? May tingin ang pamalandungan ni bro Rico Traya kay ingon siya ang iprosesyon ra Dios Dios di ba babasa putol man na. Og imong gipamatud-an sa imong pagpamatuod nga imo gyung giputol-putol ang kamaturan bro Rico Traya. Maayo ba ko nang mabasa tag Biblia ni atong putol-putulon? Di ba? Bro Rico Traya, tagae kog teksto niya para makaistorya kag tinuol nga kini si Balak na Baal mao ni ang Black Nazarene sa Biblia. Atong paminaw ni kay bas para nga makadungog ni atong mga pinanggang igsuon ining walis tong pinanggang igsuon nga pirting ninduta kayo. Si Baal na ako nos Astarot, wala naman ko nang Astarot ron. Sa maday nang dako kay nang ko ang kanang Baal. Wa de na ilisin yung galan. Maurwa na. Baal. Balak na sa rin. Maurwa niya. Diba? Giilisdan pa doon na mo o ngalan akong mga pinanggang iso. Giilisdan na mo ngalan. Mauna na ko kayong aligasyon. Giilisdan na mo ngalan. Kanus-a na mo giilisdan o ngalan, bro Rico Traya. Basahan na ha. Kanus-a na mo giilisdan o ngalan. Aha dapita, giilisdan o ngalan. O kinsa ang giilis o ngalan, bro Rico Traya, nga Katoliko. Muna ito baga, kaya ito nang paminaw na, mga iso na. Paminawan ni ninyo ng giingon sa pinanggang iksoon, kaya na magipamatunan nga iyan tima mabasa pero putol. Ha? So iya ramong walihan ni akong mga pinanggang iksoon o putol-putol. O niya, mudawat ramo na akong mga pinanggang iksoon. Ato paminaw na, pagbalik ha. Baal, na ako nos Astarot, wala naman ko nang Astarot ron. Sa maday nang dako, kaya nang kuang kanang Baal. Ha? Wade na ilisin yung galan. Maurawa na, Baal. Balak na sa rin. Diba? Muna assignment ni mo bro Rico Traya, tagae kog teksto nga kana si Baal mao ang Black Nazarene, asa giusab, kanus agi usab og kinsa ang giusab og asa mabasa. Balik ka na tong tema akong mga pinanggang igsuon, klaro nga giputol ni bro Rico Traya. Ingon siya, di ba mabasa dira? Ang tema giputol, ang pagpresenta giputol. Ngano man? Ako balik ko na yung mga teksto kayo, di man ko duwa man ako ang burden of proof. Ngano pangitaa man kung magdokumento bro Rico Traya? Moderator man unta ka. Kabalo ka nga wala na ko ang burden of proof. Ngano man ka ikaw mo affirmative. Iyang gigamit ang Isaias 46:7 nga nagisgot itog Dios Dios sa Babylonia ang tubag na ara sa Isaias 46:1-2. Nga wala niya giistorya nato akong mga pinanggang isuon. Ngano man kay giistorya niya akong mga pinanggang isuon nato, mabuking man siya. Nga kanaday si Bill ug Nibo nga maoy mabasa dira, wala na sa simbahang Katoliko. Therefore, ang iyang ipamatunan, mga Diyos-Diyos rana, walay labot ang mga santos na gitugot sa Diyos sa pag-prosesyon sa Josue 6:1 ngadto sa 6. So makita ninyo, kung istorya pa ni Bro Rico Traya ang kamatuoran, nganong di man niya nganlan ang maong mga Diyos-Diyos? Nganong di man niya isulting ang Diyos po di ay nagsugo po dahil pagpaprosesyon sa larawan sa mga santos. Ngano wa man yung istorya, ngano duro man siya kutob para ma-misinterpret na to akong mga pinanggang isuon. O sa yung ingon, ang mini nga magtutudlo, dili mo istorya og tinuod. O ni istorya pag tinuod ang atong pinanggang isuon, nganong di man yung, wa man yung isulti na to ganina, o unsay ngalan ang ilang giprosesyon dira. Nganong ilan ang giprosesyon? Aha na giprosesyon, ngano wa man yung istorya? Nga nung wa man nag-istorya nga, ang Ginoo nagsugo pod sa pagpaprosesyon sa santos diha sa balaang kasulatan. Nga Biblia man iyang giwali. Nga nung ang pikas raman bahin mo iyang isulti. Mayo bago na akong mapinanggang isuon nga mag-isuhay karon duha ka tao niya. Ang katuray mo itong paminaon, ang pikas ay din na ito paminaon, mauban ay gustos itong pinangga.
nga ang kamatuoran nga pikas gabahin di niya ipresenta kay kinira mo ipresenta. Di ba? Mamaor ko na sa Exodo 23:5 mao man ay ang ganahan kay nga gamiton o niya di na niya kutloon ang Exodo 25 1 nga 22. Mo na gitawag akong maisuon nga partial nga kamatuoran. Ang gihuptan sa Katoliko is kinatibuk-an nga kamatuoran. Dili putol-putol. Ato nang pinanggang isuon gani namin ingon nga sa 4:5 ra bro islaw wa na ko nag wa na ko labot wa na ko nagbasa na wa na ko kabasa dira sa size pataas. Di ba? Unya wa dai siya kabalo nga sa text nga gigamit na ara da dito ang tubag. Akong balikon akong mga pinanggang isuon sa Isaiah 46:7 ang tubag na ara sa unog 2. Bueno, nahurot ang imong 5 minutos nga ribatan. Salamat kay Islaw. Adiin, may pahayag saya nga wa daw mabasa. O niya, ayaw niyo putol-putulan ang inyuhang kuan, ang inyuhang mga record kay di adere. Muingon mong way putol-putol. Kariria, naagi putol mga pinangga. Jeremias Kapitulo 10 versikulo 3. Nayon siya dire. Walay bilay ang tinuhuan ining mga nasura. Dito lasang putlon ang usa ka kahoy, unya kulitan kinis magkukulit ug hapinan kinig platag bulawan. Og pagkahuman ini ipatapot pidagig lansang aron dili kini matumba. Ang mga maong Dios-Dios sa mas pahoy nga gibutang ditos uma sa milon. Aron mahadlok ang mga langgam. Dili kini makasulti o kinahanglang alsahon kay dili man kini makalakaw. Kita ni mo pinangga. Niadtong panahuna, siguro si Stanley Islaw o ang iyahang mga kagikan o atong mga kagikan, nahibalo kita pinangga kung igsoon o unsay kalidad. Matod nila, dagway kuno na si Black Nazarene ni Kristo. Naaba ni nakakita sa dagway sa ato ang Dios nga makagagahom, ha? Atong tanahon, kung dagway ba gina, tanahon na to ang record sa balaang kasulatan kay matod nila si Kristo kuno na, si ang Dios kuno na, balaan, di araw, atong tanahon, kung tinuod ba gyud, og maingon pa gayod si Islaw, si Islaw, dili, maingon siya, miingon pagayod siya, dili ka makakita sa kong naong kay walay makakita sa kong naong nga magpabiling buhi. Unsa, unya moingon ka, larawan na sa Dios. Dili. Maunang na ang mga igsoon, ang lahi-lahi nga Kristo, sa nagkalain-lain ka nasuran, nga nung ingon magkag, muna'y larawing Kristo, may tinawadan ang Kristo, kanang puti o kanang itom. Ikaw mismo, nakailaday ka. Wa pagali ka, mataw lakip, tong imong lulo na anana. Atong tanahon. Atong tanahon ha. Sira. Tanahon na to ang tema. Diara. Makakita kayo sa Babilonia ng Dios-Dios pilak at ginto. Dios-Dios ang kahoy, pilak at ginto pinapasan-pasan ang mga tao at labis na kinakatatukutan sa mga pagano. Huwag kayong tutulad sa kanila, huwag kayong matatakot sa mga Diyos-Diyosan kahit ang ilang ipinagproprosesyon. Unsa man na? Kisa man ang iprosesyon niyo? Ang kabande ay na. Ang kabande ay na sa kasabutan. Ha? Di ba purma nagtao? Gikulit na samas dagway sa tao? Kinsa ni sila? Ingingon ang bala ang kasulatan. Ignorante. Nga naman, miingon ang bala ang kasulatan. Atong tanawang kinsa ni. Di adri, nakahibaluta kung kinsa'y gasugo ang larawan. Dira ha, sa 17 mga pinangga kong igsoon, sa iyang versikulo 29, dira o, og sanglit kay mga anak mang kita sa Dios, dili na to huna-hunaon nga ang Dios sa magdagway sa larawan, bulawan, plata o bato, nga gikulit pinagis ka na sa tao. Sa 30, wala isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagka-ignorante. Ay, ignorante! Ano man? Kung magbuhat ka sa ingon ni ana mga pinangga kong igsoon, why duda? Mingingon ang bala ang kasulatan, ignorante. Di man ako ang pulong. Bala ang kasulatan man. Unya, mingingon mo di mabasa.
kay moingon mo si Black Nazarin mo nay dagway ni Kristo, pagay mo mga tao kakita mong dagway ni Kristo. Dili na mao ang gisulti sa bala ang kasulatan ni Igsoon, walay makakita sa naong sa Dios gawas kung mapabiling buhi kana diay sa Exodus, makitaan mo na ninyo. Wa mo kabasaan na, huwag inyo lang ning likay-likayan. Muingon mo nga, daong na sa Dios. Muingon mo, balaan na. Atong tanawang balaan bagay tinood. Dira, atong tanawang balaan bagay na sila, ha? Oo. Oh. O, basa akong dali. Oo, oh. Tanawang na to, ha? Atong tanawang, o. Oh. Di ara, mga ulaw niya kamo tungod sa mga kahoy ngayong ipakabalaan. Na, deklaro. O, oh. Usama nina, wingon mo, balaan na. Kahoy na, ngayon mo ang kuan, giporma galig tao, Diyos-Diyos ang tawag, anak. Pero lahi itong giprosesyon, katong arkas kasabutan. Bueno, Pastor, nahurot ang atong 5 minutos okay, na rebatal. Dagan salamat ninyo o atong ihatag sa ato ang mga komentarista. Ay, atong unahon, si Brad Bing. Dagan salamat kanina, Mr. Brad Edi Salas. Si Stanley Islao, iya mang koreksyonan ang pronunciation ni Traya nga Binisaya, idad umiya sa English nga pronunciation, nauksog ni si Islao. Bisaya guna si Traya, alang-alang English ni mo iyang pronunciation. Samang ka, maestro ka, pero ang pagkakabod. Mga kaigsaunan tigpaminaw, kining disulti gani nga Diyos Diyos, kanang sa simbahang Katoliko, bisan pagdagway na sa mga ilang-ilang pattern nga gikuaan, dagway na sa Diyos, madala gyapon ng Diyos-Diyos. Giyon sa pagsultihan, ang akong gibasa, iyan ay sa Katoliko nga Biblia. O, aduna ni siya ay giimprimaturan kini. Sa Hubad sa Barok, sa Kapitulo 6, versikulo 5, kinahanglan dili kamo, ha? Magmatmon kamo nga dili gayud kamo musundog, ha? Niadtong mga dili Hudiyo. Ha? Dili Hudiyo gani, mga pagano. Kanang Romanong paring Katoliko, pagano na, di man Hudiyo. Ang ilang giprosesyon, ha? Barok kapitulo 6 versikulo 5. Ang ilang giprosesyon bisan pag ribulto na nga gikulit nga iya sa Ginoo, madala ka na nga Diyos-Diyos. Kay gisulti dire, dili kamo musunod, diin na niyos ni Barok ang mga Hudiyo. Bueno, Brad Edi, nahurot ang imong uras sa komentaryo atutan ni Brad Bing Bilihermosa. Brad Ken. Bueno, salamat kayo sa oras panahon. Yatag sa itong pinahon nga moderator, no? So, klaro kayo ang tema kaganiha niya. Ang iya magyong ipasupot nga nabasa ba sa Biblia nga iyang gihuptan unang-una, wa nabasa kay Tagalog man nga Biblia ang iyang gibasa unya. Tagalog nga Biblia iyang gibasa unya, gipabasa niya sa atong moderator ang Tagalog nga Bible unya ang tema nila Bisaya man. Sao pagkati pagkabasa na litra po litra nga Bisaya man ang tema unya Tagalog may gipabasa. Na ikaduha sad ang gibagamit sab niya sa katapusang hunat niya nga katuo sa wa gyapon niya putla diri sa Jeremias kapitulo 10. Nga doon na kuno'y mga kahoy diha nga gipasan-pasan, pero di po niya tiwason sa 11, versikulo 13. Ang mga Diyos-Diyos nga hisgutan diri taga-Huda, sama sa kadaghan sa kalungsuran sa Huda, ang mga mulupyo sa Jerusalem nagtukod sa halanan, ingon kadaghan sa dalan sa Jerusalem. Kinsa man eh, aron ilang halaran sa makaulaw nga mga halad, alang kang Baal. Wa po niya tiwasa nga, alang rito kang Baal, niya iyan yung gipunting ato sa larawan sa giprosesyon sa mga santos nga sa mga Katoliko. Sigon pa niya, wa may nakakita sa Diyos nga nung damoy larawan. Diba ka sayop nga argumento? Nang una, andusi ka mga apostoles, nagkuyog-kuyog ka to sa itong Ginoo, sulod sa tulo katuig. Si Santa Maria, nga nanganak, o ang iyang amahan, nga si San Jose, siya rupog, wa makakita sa dagway sa itong Ginoo. Gawas kung si Rektra, yung ito una karoon nga si Jesus, di Ginoo. Ngunang di siya makakita sa dagwes Ginoo, kaya di man siya muto nga si Jesus Ginoo. So, sayop na daan nga argumento. O niya lain pa, iyang gigamit ganiha ang rule matod pa sa QBP, niya man si kumagamot kining on-air language rule sa Article 27, nga gidili ba ang redundant niya? Ang gidili, diri mao kining niya.
vulgar, obscene, indecent language is prohibited. Prohibited ang naadre. Sakto tong giingon ni Brother Islao. Dili prohibited. Prohibited. Language tending to incite violence, sedition, rebellion is prohibited. Wa may nahitabong rebellion sa yung Jagyon Air na to. O niya ikaduha, name calling and personal insults. Kinsa may migamit o pulong nga. Kinsa may migamit o pulong kaganyang ignorante. Kana mo'y gidis, Biblia. That is violation in section 27, article 27, section 3 sa KBP roll nga nasa itong mga kabot. Bueno, Brian, nahulot ang imong oras ato na sa laing komentaryo. Salamat kayo, Mr. Moderator. Ato sa laing komentaryo ng ato na ni sa ato ang habig sa CF, si kining sabarista. Mayong buntag sa tanan, ato nakita ang mga nagkadaiya nilang mga katarungan, mga pamaagi kung saan ang prosesyon. Mga kaigsoonan, ang balaang kasulatan, kung atong basahon gani ang Josue, atong makita diha nga ang ilang geprosesyon, dili ang kaning mga larawan, kung dili ang ilang geprosesyon, kaning mao ang arka sa tugon nga na diha na sulod. Buhatan nila kahon, wala ang prosesyon. Nakataon lang nga ang kirubin, diha, gibutang, pero dili yun mao ito mo. Kung imong basahon ang Oseas size uno nga to sa size masiguro na mabasa nimo diha nga gipasabot yo diha nga dili ang kirubin mo iga presisyon kun dili ang balaang kasulatan nga diha sa sulod sa arka sa tugon. Atong makita mga kisaunan nga sa panahon nila ni Kristo wala pun magsugo si Kristo nga magbuhat gani mo maglarawan gani si Pablo. Atong makita diha nga dito siya sa Antinas, nasuko gani ang kasing-kasing, nahagit siya sa kasuko nga naman. Doon ay daghang kaing larawan nga gibuhat dito. O kana, nakapasuko ni Pablo. Kay wa magod sila mag... Gikan sa pagsunod-sunod ng Kristo, wa gin mag-iingon si Kristo sa buhi pa nga. Nga kamatay ito, buhati, maglarawan yun, isuroy-suroy niyo, iprosesyon ninyo. Kung atong nakita, magkisaunan, kining ilang prosesyon mga kisaunan, paglipay-lipay na nasusunod, pero ang ilang prosesyon sa unang mapanahon, itong arka sa tugon nga ilang gilibutan o kapito, dunag gito sa ilida kung tumong kanila halipay-lipay naman nila ha, pagpasundayag. Busa, ila-ila mo na. Pero din sa atong basahon ng hakon, si Pablo, kini mga larawan, samot nag-isuroy ni mo, labo na nag-ibutang ni mo sa kaning imuhang simbahan yod sa imong sinaguga o sa templo. Basahon na to ang buhat 17 versikulo 6. 16 o 17. Og samtang si Pablo nagpaabot kanila dito sa Atenas, ang iyang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad na puno sa mga larawan. Dili gyud gusto si Pablo nga dunay mga larawan nga himuon diha. Ngano man gusto sa Dios, gusto sa ni Pablo nga kana gyud personal ba anong buhatan man atong larawan gud nga atong magapag-ampo nga labi na ang mga di manginadunggon kay matud pa sa pagpasabot sa Salmo 15. Duna sila'y mga mata, dili makadungog, duna sila'y mga kamot, dili makahikap, dili makapanimaho. Duna lang tao'y nagbuhat, ana, nagsuraan o nindot-nindot ang awan. Pero sa laktor ng pag-istorya, matod pa sa Isaias 2:20, pag-abot sa panahon sa katalagman, kanatanan ilabay rin na sa wak na'y bili, huwag kapuslanan. Bueno, nahurot na po ang imong oras, Brad Lito, atuta sa ani Brad Rudzam Laura Nelia. Salamat kayo, bro, Brian, no? May buntag sa tanan sa atong mga amigo. Nga SDE, no, bago lang nahuman unya agi komentaryo ni ining debate sa baruganan. Salamat kay Brad sa paghatag og oras, no. Unya mao lagi na nga kining atong mga pinangga nga mga amigo wa gyud ay nagbaton og larawan kay kining supak lagi sa Biblia. Unya bago man to atong SDE ron nga amigo na to si Lito Dragon nga allergy bas larawan pero naa may SDE day pod nga nilarawan ni Jesucristo. Salamat na ka nagbaton pod sila larawan sa atong Ginoong Jesucristo. Una mo na nga ang ilang hukom gud kanang gibase ba nila sa panaghap ba? Kay diha sa atong katekismo gud nagingon diha sa Catechism of the Catholic Church number 2132. The Christian veneration of images is not contrary to the first commandment which provides prescribe idols. Indeed, the honor rendered to an image passes to its prototype. And whoever venerates an image venerates the person portrayed in it. The honor paid to sacred images is a respectful veneration.
not the adoration due to God alone. So, kining atong pag-respeto di sa mga santos, di man na ito, Dios, kay tawag nila Dios, Dios, di man na, Dios, wala man tala ingon nga, Dios San Juan, Dios San Pedro, Dios Santa Maria. Kay si San Pablo nag-ingon sa 1 Corinto, Kapitulo 8, Versikulo 4, nga ang Dios, Dios, o saka butang nga dili tinood. Para si Baal, di man tinood, di man existido. Pero silang Santa Maria, existido man. Munang di sa katesismo, wata magsimba di sa larawan. Kundili atong gipasidunggan ang gilarawanan, no? So klaro man na, nga kining akusasyon sa atong mga pinangga kutob lang sa larawan, no? Kining bunyag sa bata, ilang atakihon, astang kaparian, no? Ilang atakihon. Pero nganong di man nila atakihon ang pundador sa simbahan, ang founder sa simbahan. Kanunay man atakihon ang mga doktrina sa simbahan. Kaya nga naman, kaya kung muatake nila, atakihon nila ang founder sa simbahan, nan mapugo sila ukab sa kasaysayan. No, nahurot ang oras. Salamat og mayong kautuhon sa tanan. Go ahead, salamat kaayo sa imong nindot usab nga komentaryo may labot sa atong timang gisgutan karon. So kamo nga naminaw inyong timang timangon ang debate karon. May labot sa gisgutan kini ang Dios-Dios giprosesyon. Unya mohatag kog mga kapitulo, bersikulo karon, basahan ninyo sa kinatibuk ang chapter sa Hebreuhanon 9. Ako malikon, Hebreuhanon 9 o pinadayag 13. Pinadayag 13. Kinatibuk ang chapter, basaha. Kay matut pa sa Biblia, bulahan ka itong nagbasa sa pulong sa Ginoo. Matut pa kinidi sa pinadayag. 1-3, matut pa diri, bulahan ang mubasa ni ining basahon sa mga propesiya o bulahan ang mamati o magtuman sa nahisulat ni ini. Kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. So ingon ana ka simple, basa lang sa Biblia og manamilit nako uban sa pag-ingon kini ining Brian Lumilis, Tatak RMN. Daghang salamat kanimo mga kaigsuonan nga tigpaminaw. Kanang gi estilo ni Stanley Slaw Dinyas, puro gyud kabakakan. Mugamit og mga kapitulo bersikulo sa Biblia, di man pud niya basahon. Magyaw-yaw ra man pud siya. Ha, may posisyon diya sa Josue nga ang nagposisyon diya mga Hudiyo. Iyang mang ipasakay nga legal kuno ang pagpursisyon sa larawan. Kamantig paminaw, basa gani ninyo na nga kapitulo bersikulo kanang Josue kapitulo 6 1 hangtod 6. Ang narecord diya nahugno ang pader sa syudad diin gisulong kana sa mga Hudiyo. Mga sundalo ang